Usa ka lalaki ang gipusil patay sa tulo ka wala pa mahiling sospek sa usa ka kan-anan sa Zamboanga City. Atong sayro ng detalye sa report ni Krisa Dapitan. Patay kining usa ka Rads Mill Inco, 40 anyos, human gitabangan og pusil sa wa pa mailhing tulo ka sospek nga nagsakay sa usa ka puti nga multicab sa Barangay Tugbungan, Zamboanga City. Nakaangkon og pipila ka mga igo sa bala sa pusil, ang biktima hinungdan sa iyang kamatayon. 7 ka basiyo sa bala ang na-recover sa otoridad sa crime scene. May na-notice siya na may bumubuntot sa kanya, sumusunod sa kanya na service, kaya ito pumasok dito sa Amira Chicken Inasal. However, nung nandun na siya sa loob, itong mga suspect natin na on board sa multi-cab close van, ay bumaba din at saka pinagbabaril na siya, no? Then, after the incident, itong mga suspect tumakas, then yung biktima na sustain ng multiple gunshot wound. Sa interview sa GMA Regional TV 1 Mindanao sa mga nakakita sa maong panghitabo, doon na kunoy nakakita sa biktima nga nagdagan ug giapas sa suspect hangtod sa misulod ang biktima sa usa ka kan-anan duol sa lugar. Hinuon doon na persons of interest ang kapulisan human nakuha nila ang plate number sa multicab nga gisakyan sa mga suspect. Personal grudge ang gitanaw sa kapulisan nga motibo sa pagpamusil. Actually, ma'am, yung kaso may mga suspect na tayo, may mga witness na rin tayo. So, ipapile na rin natin yung case. So, hindi mo na namin i-reveal kung sino yung mga suspect. After pag may warrant na sila, later on i-kuha na rin namin para ma-serve din sa kanila. Based on the investigation, yung motive ay personal grudge. Kauban si Alter Rosales sa kamera, ako si Krisa Dapitan para sa One Mindanao.